Gipasigarbo sa Fiesta sa Kaumahan, subay sa pagsaulog sa Higalaay Festival 2026 sa Cagayan de Oro City ang agricultural products sa syudad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa usa ka ribbon cutting ceremony, hingpit ng giablihan sa Cagayan de Oro City LGU ang Gaston Park og opisyal na nga gisugdan ang Fiesta sa Kaumahan 2026 nga kabahin sa mga aktibidad sa Higalaay Festival 2026. Dinhi gitanyag sa nagkadiyang barangay ang ilang mga produktong agrikultura sama sa mga utanon, prutas, lakip na mga produktong isda nga nakuha sa kadagatan sa syudad. Usa sa mga nagtanyag sa ilang produkto ang Barangay Lumbia kung asa ilang gipasigarbo ang ilang mga produkto nga gama gikan sa kasoy. Ang among gibaligya karon ang among gidala among produkto nga inubadan sa mga tagya sa mga farmers. Okay, kami nagasuporta gid gihapon og kaning pasalabaton mi nga dagan pud ming matabangan dili lang sa amo ang pamilya kundi dili sa amo ang community. Sumala sa LGU nga sukad 1990s hangtod karon, nalakip na gyud ang Fiesta sa Kaumahan sa highlight sa Higalaay Festival. Bisan tuod ang dakbayan malambuon apan dili nako mahimo nga talikdan ug kalimutan ang kauban nato sa paghatag ug panginabuhian ug kalan-on natong mga katawhan ang atong mga kaigsuonang mangingisda ug mag-uum. Kanunay nakong gihandom nga walay mabiyaan nga kaigsuonan dinhi sa dakbayan. Atol sab sa programa, gitunol sa LGU ang nagkadiyang mga ekipo ngadto sa mga mag-uuma lakip na mga mananagat aron makatabang sa ilang pang-adlaw-adlaw nga trabaho. Upgraded na gali karon kay natay ginatawag nga Elevate Agriculture. Kami pod sa City Agriculture ginapanintamutan namo nga mas mapataas ang kompetensi sa atong mga mag-uuma ug mangingisda diri sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.